Ya. Talaga, Kuya B. Talaga. Dula na sila Jikoy dito karon. Ako rin wala. Sama na eh. Katulog po kuno, Jib. Kundo po balay. Hindi na mong katulog, good. May pag muuli ka sa balay, dito ka matulog. Kasi sige kag dula dito, init kayo. Igang kayo. Inigang kayo. Mo ganing matulog tuwa ila. Kuano, Jikoy kag dula sila ron. Yung manday ka katabang sa kwadre sa uma. Magsige nung kag dula dito ha. Yan ako diya pala. Kuya. Talaga, bahala ka di. Dili ka pwede mo laag. Dira ra ka. Mawala lang karon, impas ka. Ilom dai matulog ko. Wala Kuya. Okay, auto trip, play. Sa magakuy mo magibunalan, imbis salon ra man ta na. Ano agram ko ron, kay matulog man ka. Wala ko nang dito karon nga nainanok ko maayo. Kay nagdula na sila Jikoy dito ron. Sure ko lipay na kitong duwa ron. Salon bunalan mo guna para ikaw mo punit. Usam din nga dula day. Labay to nga o, baseball. Kwan, labay baseball. Pwede labay, pwede baseball. Ano ba mo kadungog ang dula ako? Nakatulog na. Uy, malakaw na ko, kay magdula kami. Baya. Sas, punit na ito sinilas ka, ini si Gawit dia. Punit ta, beter bang layu o. Bunalan mahinoon. Di mo ta ani baseball na mo dula. Dali dira. Langayan po kay kam sabam, dula ta o dili. Dali gyapon layo ra ba kayo ha? Di, wanda, andam. Sanalin. Wala. Oh. Ay, sakita. Ano yan ang mabugka? Alam nga, gisalon ako ang chinilas kay gusto ko maapil. Muapil. Bingon ka, dili kay mo adto kas tunga, pero nabunalan na ino ka. At koy napiang na kasaban yung kasamaan na na. Sala ba rin ako na share mi sulod kalit. Lid, biraas akong kamot hindi sakit kay Lid. Lid, Lid. Awar nakalaki ni mo. Agay. Tumiron. Ibrali. Agay. Naisa. Gano man? Kamot, mangbon din. Kamot. Guniti koy. Okay. Tama. Oh, na, uli na. Oh, uli na. Karang bunig-bunal si Jikoy gud ba? Alam mo na nagdula man mi. Kalit ra pugak sulpot pod. Apel ko bi. Ano, ikaw abal. Ikaw tigil sa dito Oh, sa nilas. Sama ning. Ikaw ba? Pako ka mo enter. Ikaw ni apil niya karon ba? Alam nung takanong Bagul ka. amigo. Sige, bantay mo kay akong inihitsa. Bantay, di mo kasalo ha. Isa may nagkuha na to! Sakita sa kulikod. Ikaw na uli na bantay. Ito ka sa kukuya no. Sumbong-sumbong pa ka. May mag-ako nga si Jikoy man. Ay, si suko-suko niya, Jib. Kabalobi ako ni Sibat ra kasi yung balay. Ay, ano ko yung pagdulan eh. Pasakitan ko ninyo day. Bantay, makabalo sa yung kuron. Ay. Lah, hapon na gid. Jeb! Asa naman tong bata ato? Sugoon itong kapag tubig kay timbisbis sa mais. Pastilan hapon na. Pasok ko sa to asa ka ito pang itaon ron. Karon lang juga mata ka. Ay na si Yaw da. Jay, kuhaan na sinilas dira. Bitaw. Bunalin ko trolin. Pusa ka na mo. Sige na, makabalo sa dito sa inyo karon. Ya. Patay, napasan koy. Ha? Maundang na sa itong dula ni. Klaro kayo, mapuspusan na po ni. Di ba ganyan ta mga kakatulog sa balay ning Sibat juga? Kapalo kang hapon natin kabo na rog tubig kay magbubuta sa mais. Ha, ikaw mata ka, sobrang dugay ka ba? Pirtini mo katapulan. Padali naman good ya, magdula sa good me. Ay, mo tubag pagid ya oh. Mo gani, di mo ilag magulang ba? Taori ko nagbungi ya. Hoy, pagilaw mo doon dia, basi napilong ta mo ron. Ya, ayaw ya ba. Sakit kaya mo kita dala ya. Unsay sakit? Oh, kampi na dito. Ay, ulo suruda. Suruda papaingon ng pundok balay, pundok. Okay, magsila ka. Kampi dito, magpaabot ko dito ha. Kadali kita mo dula gani.